Mga Bisaya nga mga singers or musicians nga sikat kayo sa Pilipinas, nga basig wa ka kabalong mga Bisaya dahil ni sila ba, it's time to be proud mga bay. You told me that you love me if I'd ever change. 40 days video atong hisgutan ng atong top 5 Bisaya singers nga nakadaog or naka-achieve og dagkong recognition on Philippine competitions. Tara, istorya ta. Number 5, Sherin Rehis. First runner-up sa Star in a Million nga gipagawas sa ABS-CBN atong 2003. Taga-asa ni siya? Taga-Karkar, Cebu. Uy mga Cebuanos, usay lami dias Karkar. Ug didto nailhan ng iyang powerful ug taas nga tingog sa mga tao. Ginatawag po ni siya Crystal Voice of Asia tungod sa iyang mga kadaugan ug mga performances outside Philippines like Singapore, Malaysia and even sa US. Number 4, Jay Durias of South Border. Falling out, falling in, nothing sure in this world, no. Ang founder, keyboard / vocal sa banda nga South Border nga taga Davao City. Ug isa po ni siya sa mga gitawag nga musical genius diri sa Pinas. Ang banda nga South Border is iconic na sabdi sa Pilipinas tungod sa ilang tirada nga R&B / soul pop fusion style nga lami sab kayo paminawon. Ug nahimo pa gyud ang iyang mga kanta ug soundtrack sa mga sikat nga teleserye diri sa Pinas. Eto na naman nag-iisip minsan. Number 3, Morissette Amon. Taga Minglanilla, Cebu City, nga semi-finalist sa The Voice Philippines atong season 1 under Sarah Geronimo. Pero bisag wa siya kadaog, grabe sa pagsulbong sa iyang singing career. Naka-release og album nga Morissette atong 2015 nga nag-platinum pagyud. Ug sa iyang concert sa Music Museum atong 2016, sold out oy. Number 2, Casey Tandingan. Taga-asa ni si Casey, taga Digos, Davao del Sur nga grabe sab kasikat sa OPM scene. Nakadaog sa X Factor Philippines atong year 2012 ug ginatawag na sab siya sa title nga Beast Pop Queen. Daghan shows tungod sa iyang unstoppable performances diri sa Pinas ug sa uban pud nga mga nasod. Number 1, Bini Aya. Ay, napaman si Bini Colette nga taga Bohol sab, pero mas idol gid ni si Bini Aya oy, hambot niyo oy. Nailhan si Bini Aya tungod sa iyang rap skills nga ginapakita sa P-pop group nga Bini. Og syempre, gwapa ug kusog gyud sa karisma oy. Padayon ang pagkaaktibo ni Bini Aya sa P-pop scene. Kauban ng Bini ug naasab siya mga charity projects like support sa mga disadvantaged communities, beach cleanup, mangrove planting ug uban pa. I like it. Let's go! Ikaw, kinsay mong pambato diha nga Bisaya singer musician diha sa inyong lugar? Paibaw sa comment section. Peace out. Can bet we own the world, crown is on our head.